citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, tone-toneladang tilapia sa mga fish cages sa Lake Cebu nangamatay. O hapit libo ka mga driver sa pampublikong sakyanan sa Davao giayudahan sa gobyerno. Sa detalye sa ato mga balita, matag tubig adunay madiskitahan nga pagkamatay sa mga isda kon fish kill sa Lake Cebu sa South Cotabato. Niadtong milabayng semana, nahitabo na usab kini. Unsa bay hinungdan niini? Apektado na ba ang supply sa tilapia sa nagkadayang merkado? Ani ang report? 50 tons con 50,000 ka kilos o balor 6 milyones nga tilapia ang nangamatay nga gipanagiyahan sa 50 ka fish cage operators o gilangkuban sa 700 ka punong kon fish cages didto sa Lake Cebu, South Cotabato ang natala sa Municipal Agriculture's Office. Ang Lake Cebu adunay 8,000 ka punong nga anaa sa tiilan sa duha ka bungtod. Og nailhan ang lungsod sa Lake Cebu isip unang supplier sa tilapia sa nagkadaiyang lungsod og merkado sa Southern Mindanao. Niadtong milabayng semana, sa gunson nga nangamatay ang isda kay matod ni Jose Rodi Moico, ang lake warden. So far, maraming mga factor. Ang explanation in science is eutrophication. Meaning, Ando na yung bago ng panahon, mga run off ng organic matter, pollution, feed, abono. So, maraming factor. so this is the first reported this year. Yes ma'am, last year January, this time is April. Matod ni Moico, wala napektuhan ang supply sa merkado kay ang duha ka lawa dunay 8,000 ka mga punong ug 800 lang niini ang naapektuhan ug daghan pa ang nagpabiling aktibo ug bastante pa nga makasupply sa mga merkado. Base sa pagtuon sa nagkadayang research institutions, ang gitumbok nga hinungdan sa fish kills o ang dungan nga pagkamatay sa mga isda mao ang katigulangon o edad sa isda, mga samad, kagutom, kulang sa hangin, water pollution, mga sakit, makahilo nga sagbot, o pagkambyo-kambyo sa temperatura o climate change. Sa kaso sa Lake Cebu, adunay usa pa ka rason nga ilang nakita nga naapil hinungdan nganong nangamatay ang ilang isda. Anyway, ang factor ma'am is andito sa mga cornfield, rice, and vegetables. And lahat, basta mag-continuous ang ulan, magpunta man yan sa lake. Yung mga pesticides at saka fertilizer na residue. Yes, ma'am. Aron makatabang ang mga upland farmers nga malikayan ang fish kills, mao kini ang panglantaw ni Lake Warden Moico. Be aware lang o mo occur ganin kuan bagyo kay every time nga may bagyo doon din ang occur ng scale. Anyway, hindi mo man ma-predict kung anong buwan, anong araw kasi ang panahon din medyo epektado din tayo sa climate change. So sir, may panawagan po ba kayo sa mga rice farmers na nasa upland? Kasi ang tinutukoy niyo po, isa upland sila, di ba? So nag-cascade siya pababa. So ano yung pwedeng gawin ni upland farmers para makatulong sa mga owners ng fish cages po? Anyway, meron man tayong Republic Act na mag-organic farming. But alam mo naman, kung mag-organic, medyo mababa ang ROI. So isa pa mga ang
market ng organic product. Medyo mahina pa ang mga Buying capacity because buying mas mahal capacity. siya. O kung mag-organic ka, maliit ang production, lugi ka din. Nandito kami ngayon sa Practical Agriculture School. So ongoing ang mga training sa organic farming, sa pag-address ng climate change, kasama na yung sub-skill. Mas maayo unta kuno nga dili mo gamit og synthetic o commercial nga abono ang mga mag-uuma og gulay, humay ug wan panglagutmon nga anaa sa bungtod ug mogamit sila sa teknolohiya o ilang dawaton ng organic farming. Apan, mas dako kuno og problema kung mag-organic farming ang mga mag-uuma kay mukunhod ang ilang produksyon ug labaw sa tanan, walay mamalit sa organic nga mga produkto kay mas mahal kini kung imong ikumpara sa mga produkto nga gigamitan og synthetic o commercial fertilizers. Ang fish kills nga nagapanghitabo karon sa Lake Cebu usa lang ka manifestasyon nga dunay angayang himuon aron dili kini mautro. Tungod kay usa kini sa resulta sa climate change kon pagbag-o sa temperatura sa nasod. Angayan natong mahibal-an nga ang atong pagpataka og labay sa atong mga basura, paggamit og mga kemikal nga makadaot sa hangin, dako og kontribusyon sa kinatibuk ang problema sa climate change. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Gidunulan og cash assistance sa lokal nga gobyerno sa Davao City ang hapit libo ka mga PUJ ug taxi driver sa syudad isip fuel subsidy. Ang payout gihimo mismo sa People's Park kung asa gidunulan ang una ug ikaduhang batch sa mga driver sa pampublikong sakyanan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Miabot sa 873 ka mga public utility jeepney ug taxi drivers ang gihatagan og fuel assistance sa lokal nga gobyerno sa Davao City tungod sa padayong pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo. Matag driver nakadawat og 3,000 pesos nga fuel cash assistance nga gidunol sa City Social Welfare and Development Office ubos assistance to individuals in crisis situation program sa DSWD. Ang payout sa cash assistance gipahigayon sa People's Park kagahapon Abril 19. Matod ni CSWDO Davao Senior Social Work Associate Habib Pagilungon ato sa iyang interview sa Davao City Disaster Radio kaganiyang buntag, ang payout alang sa first ug second batch sa mga drivers nga ilang nasumiter sa DSWD. Dugang ni Pagilungon, doon na pa'y musunod nga batch ug alang sa mga interesado nga moapil ni ini, kikinahanglan nga moadto ang driver sa pinakaduol nga CSWDO District Office ug ipahibalo nga gusto nilang moavail sa nisgutang programa. Ug pwede sab silang magpadala sa ilang mensahe pinaagi sa CSWDO Facebook account nga City Social Welfare and Development Office Davao. Basihan usab sa opisina ang mga dokumento nga gisumiter sa mga driver aron maka-avail sa programa. Atol sa payout, gimanduan ng mga driver nga magdala sa ilang original og photocopy sa ilang barangay certificate, ingon man valid ID og photocopy nga dunay pirma. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Anyos nga lalaki nga tigpayuhot og illegal nga droga sa Usami City nadakpan sa joint drug buy-bust operation sa kapulisan. Apil sa gisikop ang motorsiklo sa suspect nga giingong gigamit sa transaksyon. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Nadakpan sa diusang puwersa sa kapulisan sa Misamis Occidental ug sa Usami City ang usa ka tigpayuhot og illegal nga droga atol sa gihimo nga buy-bust operation. Ang nasikop giila sa kapulisan nga usa ka Gerald Dumapig, 25 anyos, o litaw ug nagpuyo sa Santo Niño, Tukuran, Zamboanga del Sur. Nasayran nga mga alas 10:32 sa gabi niadtong Abril 19, gihimo ang buy-bust operation sa may Puro 4 Carmen Annex, Usami City. Wala na makapalag pang suspek sa dihang gidakop sa kapulisan ubad nga mapalitan og usa ka sachet sa gituohang shabu. Nakuha gikan sa posisyon sa suspek ang 500 piso bill nga marked money, laing duha ka putos sa gituohang shabu ug laing unom ka sachet sa gituohang shabu. Nakuha usab ang gimanihong motorsingle sa suspek sa maong operasyon.
Sibo sa pahayag ni Police Lieutenant Elwood Malanog, ang nangulo sa Provincial Drug Enforcement Unit, nga ang suspek taod-taod na nga gipanid-an sa kapulisan human madawat ang report nga kini ang namaligya og illegal nga droga sa mga lungsod sa Misamis Occidental. Nasayran nga gikan sa Zamboanga del Sur, musuroy ang suspek sa Misamis Occidental aron ibaligya ang dala ning shabu sa giingong mga retailers niini. Ang shabu nga nakuha gikan sa suspek adunay street value nga 40,800 pesos. Ang suspek kasamtangan nga nakadetina sa temporary detention cell sa Usamis City PNP, samtang giandam pa ang kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. At tangi! DENR Region 12 ng hinlo sa Silway River sa General Santos City. Samtang DENR 11 ng langkat og poster sa mga kandidato. O kaso sa dengue sa Zamboanga City, nagkadaghan. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nagpahigayon og clean-up drive ang mga personahe sa Department of Environment and Natural Resources kon DENR Region 12 sa pagsaulog sa Silway River Week sa General Santos City. Samtang sa Davao City, nang langkat usab og mga poster sa mga kandidato ang mga personahe sa DENR diin ang mga campaign posters gipang lansang sa punuan sa kahoy. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Usa ka river cleanup ang gipahigayon sa Water Quality Monitoring Stations 1 ug 2 sa Purok Fatima, Barangay Dajangas West, General Santos City kagahapon Abril 19. Kini subay sa selebrasyon sa Silway River Week karong tuiga aron mapadayon ang Silway rehabilitation efforts. Ang aktibidad gitabungan sa mga personahe sa Community Environment and Natural Resources Office Gensan sa pagpanguna sa Environmental Management Bureau kun EMB 12, kuyog ang City Endro ug Gramon Magsaysay Memorial Colleges. Human sa river cleanup, dala ang 150 ka mga punuan sa Nara ug Kawayan, gihimo ang tree planting activity didto sa upat ka water quality monitoring stations na nahimutang sa Barangay San Isidro. Ang Silway River mao ang opisyal nga entry sa Region 12 sa ipahigayong contest nga gitawag og DENR Rivers for Life Award, usa ka bag-ong programa sa DENR. Ang Silway River apil sa top 5 sa listahan sa mga nominado alang sa DENR Rivers for Life Award 2022. Tumong sa pa-contest nga iangat ang kahibalo sa katawhan, unsaon pag-atiman sa mga naturales recursos sa atong palibot ug aron makatabang sa pagbabalik sa pondong tubig kay ang magamot sa kahoy man ang punduhanan sa tubig, labi kung tabundok ang yuta. Ang programa usa ka importanteng aktibidad aron maproteksyonan ang kinaiyahan ug mabalik ang lunhaw nga komunidad. Kung sa General Santos City, nang limpyo ang taga-DENR sa ilang kasapaan dinhi sa Dakbayan sa Davao, gipang baklas sa mga personahe sa DENR 11 ang nanghitak nga mga campaign materials sa mga politiko nga wala mosunod sa gilatid nga common poster area sa Commission on Elections, labi na ang mga materyales nga gipang lansang sa mga punuan sa kahoy. Gimando ni DENR 11 Regional Executive Director Bagani Fidel Ivasco ang pagbaklas sa mga nagkatag nga mga campaign materials
Human mereklamo ang mga environmentalist groups nga wala na musubay ang mga politiko sa balaod nga dili lansangan ang mga punuan sa kahoy. Subling nagpahimangno si Director Ivasco sa mga politiko ug sa ilang mga supporters nga sundon ang balaod ug dili magpataka og paskil sa mga posters sa mga kandidato sa punuan sa kahoy. Nakalatid sa Republic Act No. 3571 nga ginadili ang pagputol, pagguba o pagsamad sa mga tinanom o nitubo nga mga kahoy, namulak nga mga tanom ug kahoy o mga tanom o talan-awon nga bili daplin sa mga pampublikong dalan, plaza, park, naa sa mga eskwelahan ug sa mga naa sa pampublikong lugar. Ubos sa balaod, pwedeng mapriso o makamulta ang makasupak niini. Apil sa gipang baklas mao ang mga oversize kung dagko nga tarpaulin ug election propaganda nga dunay gidak-on nga 2 cubic meters lakip na ang mga wood frames. Daghang kandidato ang miangkon nga ilang proteksyonan ang kinaiyahan. Apan daghan usab ang mga pasaway ug padayong misupak sa balaod. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Gipasigarbo sa taga General Santos City ang modernong van terminal sa syudad nga resulta sa partnership sa LGU Gensan o pribadong kumpanya. PWD friendly ug dunay breastfeeding room alang sa mga nagpasuso nga inahan ang terminal. Anyang report ni Eugene Hinutan. Gikatakdang ablihan sunod simana ang General Santos City Van Terminal nga nahimutang sa Bula-Lagaw Road. Kagahapong adlaw Abril 19, gihimo ang ribbon cutting ceremony sa terminal building. O galing hingpit nang maablihan ang Gensan Van Terminal, kaya ni ining maakomodar ang mga biyahedor pasulod ug pagawas sa Gensan. Ang van terminal adunay nagkadaiyang amenities nga pwedeng gamiton sa mga pasahero. 60 hangtod 100 ka mga tawo ang sitting capacity sa terminals, birding area, PWD-friendly facilities, breastfeeding ug first aid room, air-conditioned refreshment ug snacks area, libreng shuttle service gikan sa KCC Mall hangtod sa van terminal alang sa mga customers. Ang mga van mobiyahe sa mga lugar sa Sarangani Province ug South Cotabato. Nagpasalamat si General Santos City Mayor Ronel Rivera sa management sa usa ka dakong mall sa Gensan nga maoy nagpatukod sa terminal ubos sa public-private partnership. Ang seremonya gitambungan sab nilang LTFRB Regional Director Paterno Padua, KCC Property Holdings Incorporated Chairman of the Board Chansu Lam, CEO Arvin Chan, KCC personnel ug mga van operators. Ang terminal gikatakdang ablihan karong Abril 25, 2022 ug mag-operate gikan alas 9 sa buntag hangtod alas 9 sa gabii. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nakatala og daghang kaso sa dengue ang City Health Office sa Zamboanga gikan Enero hangtod Abril ning tuiga. Busa gilibot sa taga CHO ang mga balay sa duha ka mga barangay sa Zamboanga City aron magpahigayon og fumigation, search and destroy activities kon pagpaaso ug pagguba sa mga Pinoyanan sa mga lamok nga dunay dengue. Usa-usa nga gipaasuhan sa mga personay sa CHO ang mga balay sa Barangay Giwan ug Barangay Putik. Ang nisgutang mga barangay nakatala og taas nga kaso sa dengue. Base sa record sa CHO, kapin 1,500 ka mga kaso sa dengue nga gikamatay sa 14 ka mga individual ang ilang natala gikan Enero 1 hangtod sa ikaduhang semana ning bulan sa Abril. Busa padayon ang pagpaningkamot sa CHO nga mapakgang ang sakit nga dala sa lamok pinagi sa pagguba sa mga Pinoyanan niini. Makaserbisyo na sa katauhan ang pinakaunang fire substation
sa lungsod sa Nabunturan, Davao de Oro sugod kagahapong adlaw Abril 19, 2022. Ang LGU Nabunturan, DILG, MDRRMO o BFP ang nauna sa pag-activate sa fire substation nga nahimutang sa barangay Kabidyanan sa Nabunturan. Tinguha sa pagtukod og fire substation aron madali ang pagresponde panahon sa emerhensiya. Gikalipay sa lokal nga gobyerno nga duna na sila'y dugang pasilidad nga sa dili madugay mabutangan na sab kini og mga bag-ong gamit ingon man ekipo sama sa fire truck pinagi sa pagtinabangay sa BFP o mga ahensya sa gobyerno. Ang fire substation mamahimo sab nga training center sa mga bombero. Ang area of responsibility sa substation mao ang Kabidyanan, Manat, Mainit, Antiquera, Katipunan, Matilo, Tagnocon, San Vicente, Ugao, New Dawis, Kabaconagan, Cao, Anislagan ug Bukal sa Nabunturan. Ugmaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita ug impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!